The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. And we know God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Romans 8:28. And this is the confidence that we have before Him, that if we ask anything according to His will, He hears us. And if we know that He hears us in whatsoever we ask, we know that we have the requests which we have asked from Him. 1 John 5:14-15. And my God will supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Philippians 4:19. It will also come to pass that before they call, I will answer, and while they are still speaking, I will hear. Isaiah 65:24. Ask, and it will be given you. Seek, and you will find. Knock, and it will be opened to you. Matthew 7:7. And you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Mark 12:30. And all things you ask in prayer, believing you will receive. Matthew 21:22. Be strong, and let your heart take courage, all you who hope in the Lord. Psalm 31:24. Blessed is the man who perseveres under trial, for once he has been approved, he will receive the crown of life, which the Lord has promised to them who love Him. James 1:12. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Let us prepare ourselves to be ready sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kung naapakitay mga sala nga atong mahinumduman, gikinahanglan kini nga isugid. We have to name them, admit them, acknowledge them directly to God the Father. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung maning bubuhata ka na, ikaw andam na usab sa padayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. O alang kanimo higala nga dili pa Kristuhano, dili pa magtotoo. You are an unbeliever. Gidapit ka, giawhag ka sa Dios mismo. Nga nagaingon diya sa Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. John 3:3. Gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makikita sa gingharian sa Dios. John 14:6, si Ginoong Hesukristo nagaingon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but through me. Nining higayon na, nining puntuha, gikinahanglan ng atong pag-ampo sa hilom, agig pangandam sa itong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, onas tanan, sa imong pagdala na usab ka namon ining dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Ang proseso nga diin
magpatubo kami sa among kalag pinagis pagpakaon ni sa imong mga pulong. Andama kami o Dios, hagita kami sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Salamat ni ning among pagtuon sa imong pulong pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami pinagi sa pag tultol o paggiya kanamo sa Espiritu Santo. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Once again, yan usab kita sa atong Bible study, adlaw-adlaw kini nga ginabuhat nato aron sa ingon niya na magapadayon ang atong pagdugang sa mga kamatuoran sa atong kalag na maggamit sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Okay. Now, human kita mudawat kang Ginoong Hesukristo at that point of salvation. Ato nang, by the way, una kita mo tukbil nini. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan o grace, the doctrine of grace. Okay? Gracia. Grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done on the cross. Ang paglangkob nini, ang grasya mao ang policy sa Dios. Si Satanas na po siya iyaha nga policy, ang iyaha dautan, evil. Ang iya sa Dios, grasya. So mao kini ang atong giduputan sa paghisgot pagtuon sa taon-taon na. So kining grasya paglilangkob nimo niyan, pag-define nini, mao kini ang lihok ug buhat sa Dios alang kanimo tao. Bisan dili ikaw takos, dili ka angayan. You don't deserve it, you don't work for it, you don't earn it. Grasya. Bisan kaniya ang imong kinabuhi karon, grasya. You do not deserve it. Kitang mga tao, we do not deserve to live. Okay? Apan ang Dios napa siya'y plano sa tagsa na ito ka kinabuhi. Mano gipabuhi pata, nagaginawa pita pakita karon hangtod niya gayon na. Kay nagapadayon pa paglihok ang iyang plano sa atong kinabuhi. So mao kana nga nagadupot gihapon kita nining pagtulunan o tunanan nga giruhan og grasya. Kay kita, we do not live by sight but by faith. Ug ang faith ug ang grasya uban kana sila. Okay? So mao kana nga di sa diha nga ikaw malimpyuhan diha sa imong kalag sa mga sala. Okay? Mao kini ang atong paagi protocol kini sa Dios nga sa di pa kita magtuon sa iyang pulong gikinahanglan hawason una nato ang mga kanang kasalanan, may hugaw kanamo kanay makababag sa pagsabot sa kamatuoran. Mao na atong gisunod nga paagi aron sa ingon niya na kita iniguman yun nato paggamit sa 1 John 9 nga gitawag og rebound technique o recovery technique. Kita hibalik ngadto sa atong pagkikabitay uban sa Dios nga Amahan. Okay? So, gani ka na sa 1 John 1:6. Okay? That's fellowship with God the Father. Pinagis paggamit sa pulong sa Dios. Unya, at the same time, may balik ang atong pagkikabitay ngadto sa Dios nga anak nga si Ginoong Hesukristo. O ganahan nato mabasa kana sa 1 Korinto 1:9. Sa diha nga ato nang kanang angkon gidawat ang huna-huna ni Ginoong Hesukristo. 1 Corinthians 2:16 unsay gingon niya, the mind of Christ.
Kini atong gitun-an mao ni huna-huna ni Ginoong Jesucristo. And at the same time, kita mapasig-uli sa atong pakigambitay sa Dios Espiritu Santo. O ganaa ka na nato mabasa diya sa Philippians 2:1-2 o 2 Corinthians 13:14. That's fellowship with God the Holy Spirit. Sa diha nga anaa kita sulod sa atong royal palace nga ginganlan og operational divine dynasphere. Now, nakita nimo ang balaang Trinidad, kita na pasig-uli ngadto kanila. Kay ato namang nasayran sa atong past lessons nga kitang mga magtutuo nga ani-ani ning panahon sa simbahan at the church age. Kitang mga magtutuo gitawag kitag church age believers. Okay? O kita nasayon na nga ang simbahan, the church, na tao kinis panahon sa Pentecostes sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Diha na tao ang simbahan ug ang tanang tao, all people, all members of the human race, makadungog sa maayong balita sa kaluwasan ug mudawat sila, musanong sila, maluwas sila, diha automatically they become members of the church age. So, daghang ng mga synonym ang church age. Mystery age, age of kadang apostasy, age of the church, of course, panahon sa simbahan, age of equal privileges and equal opportunities. Gawas pa, mystery, di ba kung i-mention na, mystery age. Ang mga doktrina, mga pagtulunan nga itong gitunan, dinhi sa atong panahon sa simbahan, gitawag kini og mystery doctrines. Samtag na. So, okay. Now, when we heard the gospel, yatog yung higayon nga nakadungog kitas pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. When we heard the gospel, in common grace kana, we were called, gitawag kita, then we followed by the divine call to believe. Okay? So, kitang mga magtutuo dinhi sa panahon sa simbahan, age of the church, mga sakop na kita sa harianong panimalay sa Dios, royal family of God. As such, we must learn to think royalty. Kaya mga members na kita sa royal family of God. So, we must learn to think like royalty, to be motivated like royalty. Dasigon kita, ingon nga mga harianon, to make decisions like royalty, to act like the royalty we are. You see? So mo kana nga muhuna-huna na kita, ingon nga harianon, madasig kita, ingon nga mga harianon, mohimo kita mga desisyon, ingon nga mga harianon, og ang pagbuhat, pagpanglihok, ingon nga mga harianon. Kaya kita mga spiritual aristocrats, ayaw na kalimti. We are spiritual aristocrats. Naon sa ibot pasabot ning aristocrat. Aristocracy, ang noun ini, is aristocracy. Ang aristocracy is aristocracy not for having blue blood, dili, but for having superior standards. Atong mga labaw nga mga sumbanan. Standards of thought, atong pauna-una. Standards of courage. Standards of leadership, of achievement, of responsibility.
Kita mga aristocrats, dili pinaagi sa atong kaugalingong mga kanang kahimuan o mga achievements, kalampusan. Dili. Kundi pinaagi sa grasya. Nanana po na. You see? Through grace, based on the achievements. Ang gibasihan nini ang mga kanang kalampusan, kahimuan, achievements ni Ginoong Jesucristo nga kinsa mao ang prinsipe, the prince ruler of the church. Si Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo mibuntog ni Satanas didto pa sa cross. Okay? He defeated Satan on the cross. Our Lord's victory over Satan mao kana ang tinubdan sa atong pagkaharianon. It was the founding of the royal family. Didto matukod usab ang harianong panimalay. So ingon nga mga sakop sa endless spiritual dynasty ni Ginoong Jesucristo, kita usab anaa niya ng honor code. Ingon nga mo ay giya na to, our guide sa atong mga kinabuhi samtang niya nagpuyo ni ining kalibutan nga ginumala ni Satanas. Now, timan ikining prinsipyo to, kung dadon prinsipyo diyan imo. Right thinking results in right motivation. Now, gikan kana, nakutlo kana, gikan sa royal family honor code. So, ayo kalimtiya, right thinking results in right motivation. Ang husto, ang husto nga panghuna-huna mo resulta sa husto nga pagdasig. O gipunan pa gyud ni, and right motivation results in right action. So, ang husto nga pagkadasig mo resulta usab sa husto nga pagbuhat. Okay? Always. Kanunay yun. Thinking is the great issue in aristocracy. Okay? Hisgot ng aristocracy. Now, ang Christian way of life is not so much what we do as what we think. Kay doing follows thinking. Gusto? Ang pagbuhat, musunod dayon sa atong panguna-una. Right thinking, hustong panguna-una. Right motivation, hustong pagkadasig. Right action, hustong pagbuhat, mo agad lamang kini. All depend on the Bible doctrine sa pulong sa Dios nga anaa na sa atong kalag and diha usab sa pagpuno kanato sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao ang mentor and teacher of truth. Busa, nothing must distract us. Wa gyoy makabalda kanato or prevent us from learning doctrine. Yan ang atong pagtuon, pagkaton sa pulong sa Dios. And we must do nothing that would hinder others sa ilang pagkaton, pagtuon, pagtuo, pagdawat, paghangop, o paggamit sa pulong sa Dios. Ang honor code, unsa magyutuyo nini, it is designed so all of us can move from spiritual infancy to spiritual maturity. When sa gisulti as Romans 12:2, also stop being conformed to this age. Undangan na ang imong pagsunod-sunod sa mga unsa kanang mga pattern ni kalibutan na. Di na tagadinhi. Ayaw na kalimti. Kung ikaw Kristohano na, di nakatagadinhi.
langyaw na lang ka. You are just a stranger. Okay? We are just sojourners. Di na tagadiin ka naman. Tagalangit ka na. Tingali mo rang moingon tong uban. Mura man po labian. Ano sa'y labian? Maumang yun na. Ano sa may isulti si Philippians 3:20. Mabrihin ang imong Biblia. Napakay pagduha-duha. Ikaw, lungsuranon, tagalangit na. Kitang mga magtotoo. Okay? Sari kanimong di magtotoo. Dili ka pa lungsuranon, di ka pa citizen of heaven. Until and unless mudawat mo sa nungka sa maing balita sa kaluwasan, mudawat ka ni Ginoong Jesucristo ngay mong manluluwas. Now, okay, naghisgot man ta kanina may tungod sa kinabuhi ni Pablo. He is the greatest believer sa iyang panahon. Okay? Now, si Pablo, kung iyang balikon tong iyang nangagi, looking back over his kay kinis Pablo God, nakaagi mo gini siya sa pagka-reversionista. Okay? O niya, naka-amgo siya, nakabalik yun siya. Mabita na yung si Pablo, ang usas mga kanang popular nga mahinumduman ni Pablo, may tungod niya ning atong kinaiyang makasasala. Ang atong old man, old sin nature. Nag-initial na itong OSN, Old Sin Nature. Niyan ni sa itong lawas. Tanang silda ni itong lawas. Gikas tumoy sa itong buhok. Ngadtos kinatumyan sa itong lapalapa. Napuno ni. O kinayang makasasala. Na mo ni makatukmod sa pagbuhat ng itong sala. You see. Karon, mo ito yung Pablo. Di ko kasabot sa akong kaugalingon. Kadtong mga butang nga akong angay buhaton, di ko makabuhat. O kadtong dili na ko angayng buhaton, mo'y ako mabuhat. Na mauna'y kinaiya sa kinaiyang makasasala. Na that is the nature of the old sin nature. Mauna'y kinaiya niya. Mauna nga, kung buot ka nga buntog ni mo ang gahom niya ng kinayang makasasala. Muna, sige, padayon sa imong pagtuon sa pulong sa Diyos. Hindi lang kay kutob lang ko sa pagtuon-tuon, no? Studying God's Word is one thing, but it is believing, accepting, believing, and using, applying the Word of God is another thing. In fact, mo ni daog. Di magsilbig sige lang kag tuon-tuon. May mo sige kag tuon kada adlaw pan. O man ni tuohi. Kutob ra na sa giingon og gnosis doctrine. Academic knowledge. You see, it has no spiritual validity, no spiritual value sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Kaya academic knowledge sa manak. Academic. Sama rin sa atong katunan sa mga eskwelahan, sa atong panahon sa high school, college, academic knowledge. Okay? Huwag kapuslanan sa itong spirituhanong pagkinabuhi kung di mo na tuuhan, di mo na dawaton, o human mo dawaton o tuuhan, gamiton. Kasabot ka? So, mauna. So, Paul, in looking back over his recent recovery, he realized, nagkaamgo siya, nga he was still in spiritual autonomy. He had not yet achieved, wa pa siya makakabot, wa pa siya mulampos
sa iyang goal, ang iyang tumong nga maong spiritual maturity. Mao nang forgetting the things which are behind. Kalimtan ang nangagi. So, unsay gibuhat ni Pablo? He kept on pursuing the objective. He kept on keeping on. Padayon kasi pagsibog ato sa unahan. Aron iya yung makabot ang iyang objective, ang iyang goal. So, he became aggressive. Padayon siya. He was on fire to pursue it with more metabolized doctrine. Iba naman kag unsay butasabot ni metabolized doctrine. Ako naman kanang gipatin-awan may tungod ning metabolize. Kining metabolize, of course, verb man na sa in English. Ang noun niya is metabolism. Okay? Metabolismo pa na Bisaya. O kanang ako tagang gipatin-awan may tungod ning metabolism. Ako lang ning gihuban nga metabolism, paggaling. Galingon ba ang imong kinaon? Ato man ning kaamgid sa atong pagkaon nga ang gikaon nato, gisud nato tong bambang atong giusap ug atong gituon, ini kahagbong na natong atong gituon nga pagkaon. Sagol na to, karni baron, kanang utan baron, mga unsa pa itong mga ingredients niya, isagol, o nagaling, inigambog na dito sa tiyan, nagaling to dito. Gigrind ba? Gigaling. Nagaling mo na metabolism. Okay? O sa pagaling na niya na, mo kanang spread na siya, mukalat na siya sa kanang nagkalanayang mga silda sa atong lawas. Kasi, mo ni maghahatag og kusog, kalig-on sa atong kalawasan. Ano nga skill kita? O kadto na metabolize. Mo ni maghahatag og kanang kalig-on nato. Atong gikaamgig kini sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Atong nadungog musod sa wa nga dunggan o ayaw palutsa dito sa pikas dunggan. Kinahanglan musud gina. Kaya atong hearing lobe, sa either sa atong, of course, sa dunggan, musud kini atong pagdungog. Nya kadtong imong nadungog, imong nasabtan, imong nakatunan. Okay? So, imong nadungog, nasabtan, nakatunan. Unya, mayon ka, nakasabot ko, klaro kayo. Nakasabot ko. Karon, ang yawin ini aron ma-metabolize, mao imong pagtuo. Faith. Okay? Ang imong pagtuo, pagdawat niya ng imong nakatunan nga pulong sa Dios. Pagdawat nimo pag magtuo ko diha ang Espiritu Santo na siya papel iyang galingon mo ni papel sa Espiritu Santo iyang i-metabolize. Dili ikaw metabolize, ha? Wa kay papel, wa kay kanang buhat nga malihok niya na. Espiritu Santo ra mo imo tiwas sa pagklaro nimo nga kadto imong na dungog, na sabtan, nakatunan, iya tong tiwason sa pagpaklaro, tataw, tinaw, nga unsa, nga mahimog yung tinuod, dili kay baka kung unsa. Iyang tiwason to sa pagpaklaro nimo nga mahimo na yung real diha sa imong kinabuhi. Mao na metabolism. So, mao na ilihok sa Espiritu Santo. Iyang galingon, ang pulong sa Dios nga nasabtan nakatunan nimo o imong gidawat. Galingon, ug mo adto na sa imong kalag nga mao iyang kalanon.
Matthew 4:4. Ang tao dili mabuhi pinagis tinapay lamang, kundi pinagis mga pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios. Napo na sa Deuteronomy 8:3. You see, sa Old Testament. So karon moambog na si imong kalag o maghahatag nimo kalig-on, kabaskog diha sa imong kalag o magatubo kanang imong kalag. Gikas pagkabata, tubo kas pagkahimsog, anang hingkod dili himsog. Hingkod, adolescent. Ya, sige ka, way undang, continuous, persistent, persevering ka, padayon ka, you're advancing, hangtod, makabot na yun imong spiritual maturity, the objective, main objective, the common goal of every believer. Mauna ang stage, the topmost stage, the stage of capacity for life, na nakikatako sa pagkinabuhi. Mauna mo anam-anam nagkalami, kanindot, kanang kalunsay, kahayahay ng imong kinabuhi. Nakasabot ka? Mauna, ang gipasabot nimo. Kini review naman po ni. Sige naman ito naghihisgot. Ato lang gipatinaw gihapon nimo. Ang to di na gyud nimo makalimtan. Mauna, na abot nimo kanang atong ultimate goal gyud, common goal, spiritual maturity. Mauna na dapit nga diin imo nang mahimaya ang Dios. Of course, dili ikaw ay mohimaya sa Dios. Ang prinsipyo mao ni only God can glorify God. Di man inang prinsipyo ha. Dili kita ang kanahimaya sa Dios. Siya ra. O pinagi sa atong pagsunod sa mando, sugo, kabubuton sa Dios, of course, nagkakabuta sa spiritual maturity. Mao man na ang kabubuton sa Dios, abta lang ang spiritual maturity. Kaya ako na magahimaya nako pinagi sa imong na kanang kabot. Nasabtan nimo na. Ato ning ginahinaya nimo aron kita mo tuhop gyud nimo, klaro. So mao na. You have now the capacity for life, for blessings, for love. Mao na nakakatakos. Mao na unsa na kanindot sa imong kinabuhi, the spiritual life, the eusebia, the godliness. Okay? So mao na nga si Pablo, balik tang Pablo, mao na yung forgetting the things which are behind. So nagpadayon siya in pursuing his objective. Na murag na init na gyud siya samot, aggressive na siya to pursue with more metabolized Bible doctrine, more utilization of divine omnipotence, more utilization of the 10 problem-solving devices in momentum testing. Iyang gisunod ang kanang panig-ingnan, ihimplo ni sa pagkatao ni Ginoong Kristo atol sa iyang kanang incarnation. Now, of course, kining Kristohanong paagis pagkinabuhi, the Christian way of life, mao ni ang iyang mga mga kinaiya o mga characteristics sa spiritual maturity. Spiritual maturity ang atong kanang common objective, common goal. Ibo ka? Okay, paminaw. Tingali mo pagkadungog niini. Inigkabot nato, ato na lang i-generalize, kita ba mga magtotoo? This is of course addressed to us, believers, kanatong mga magtotoo. Okay? Alang kanimo di magtotoo, paminaw lang. Aron sa ingon niya na, anara nimo, musabot ka ba, mudawat ka ba, musanong ka ba. Okay? Mauni ang mga characteristics
sa spiritual maturity, the Christian way of life, the unique spiritual life, fantastic, fabulous life, the unique, dili kasagaran, gining maong matang sa pagkinabuhi. Now, ani ang mga characteristics ng una nini? Maximum contentment. Maximum. Kinatas ana gyud na. Okay? Kontento gyud ka. Nas Filipos 3:11 ngadto sa 13, sa Juan 5:11. Mahimong suwat nimo na sa imong notebook. Okay? Maximum contentment. Ikaduha, na kay mental stability. Stable na ang imong pangunahuna. Roma 8:24 ngadto sa 25. Ikatulo, maximum use of virtue love as a problem-solving device. Maximum paggamit nimo sa virtue love. Mo ni kining virtue love, bunga na ni, byproduct na ni sa imong pagtubo sa pulong sa Dios. See? Now, underline that word pagtubo. Growth. Spiritual growth. Okay? So, mo na ikatuloy. Ikaupat, na ay cognitive independence. Now, unsa man ibang pasabot nini? Ang kanang hamtong nga magtotoo can think and apply doctrine for himself. Okay? From the truth nga naa na napundo within his own soul. Okay? Ang mga pulong sa Diyos napundo, kanang natapok na napundo diha sa imong kanang galamhan inunta, imong kalag, of course, in the kanang frontal lobe of the mentality of the soul. Okay? So, cognitive independence. Imong pagka kanang imong kinaugalingon na gyud nga kay makauna-una na ka, makagamit ka na sa pulong sa Dios alang kanimo gikan sa maong kamaturan nga napundo diha sa imong kalag. Okay? Mo ni kaupat. Ikalima, maximum grace orientation to life. Maximum. Kanang grace orientation sa ilayngan, humility. Na nakay tuman nga pagpaubos ngadto sa kinabuhi. Mo na ikalima. Ikaunom, maximum doctrinal orientation to reality. Na nakay tumang kanang pagkahiluna na gyud mo sa pulong sa Dios sa doktrina ngadto sa kanang katinuuran sa imong kinabuhi. Okay. Ikapito, the greatest decisions in life from a position of maximum strength. Okay? Greatest decisions in life. Na nakay paghimog mga desisyon nga kanang bililhon na kayo from a position of maximum strength. Dito sa operational divine sphere. Plano sa Diyos, protocol, plan of God, God's power system, Christian way of life, all those synonyms. Now, ikawalo, maximum control sa imong kaugalingong kinabuhi. Na nakipag hustong pagdumala sa imong kinabuhi. Ikasiyam, maximum dynamics in living. Na nakay kanindot mabuluko na gyud ang imong kanang pagkinabuhi. You see? Kay you are now living in the light of eternity. Kasabot ka? Wala. Kay klaro naman nimo, labi na kay personal sense of destiny. Naibaw na kasi imong dadangatan human ka
kuha sa Dios gikan ning kalibutan na kay klaro kayo ang imong pagpananaw ni on the through the lenses of Bible doctrine. You see. Unya ika na po na kay mga escrow blessings. Okay? O ato maning gisgutan kining escrow. Kining escrow God common kini din sa Amerika. Okay, kani bang upalit ka og bahay o kun sa na ay escrow niya na. Okay? Nga na ay mga kontrata nga inyong pagapirmahan, you have a contract or kanang agreement nga imong sundon aron sa ingon niya na kadtong escrow ihatag na nimo diha ingon nga unsa maimo na gyud escrow kini gi kaamgid lang ngadto sa escrow blessing sa Dios. You see, na ay tulumanon nga imong kanang sundon nga kinahanglan imong you will meet those requirements aron madawat nimo ang escrow blessings. Okay? Okay, ika-11, qualification for evidence testing. Na nakay kanang katakos, kalifikado ka na nga mo kanang agi na ka og evidence testing. Testingan man gyud kita mga magtotoo. Evidence ba? Pagpamatuod gyud nga pagsuway. Ug ang ika-12, attainment of the final phase of this unique spiritual life. Imo nang pagkabuot gyud. Okay? Pagkabuot sa final phase ni ining dili kasagaran nga espirituanong pagkinabuhi. Now, ang escrow blessings doon, balik ta. Ipang-apod-apod lamang kini ngadtos mga hamtong nga mga magtotoo. Mature believers lang. Okay? Kaya okay. Ang tinuod nini kay namay kanigong escrow lagi balik ta. Kinigong escrow na ay grantor, na ay escrow officer, o na ay grantee. Okay? Now, atong ibutang ni sa spiritual realm, okay? Sa doktrina, sa pulong sa Dios. Kinsa man ang grantor? Ang Diyos nga mahan, may grantor. Okay? O naana katunini mo sa Episo 1:4. Okay. Kinsa man ang escrow officer. Depository mo ni escrow officer si Ginoong Jesucristo. Okay? Siya ang escrow officer. Ephesians 1:4 gihapon, 1 Peter 1:4. Okay? Nakaron, kinsa man ang grantee. Ang grantee ikaw magtotoo. Believers are the grantee. Now, this kining grantee, nakakabot naman siya, meet man siya sa mga requirements, glorifies God by being recipient of the riches of His grace. Ephesians 1:7. Now, of course, ato maning na sod magyunis prinsipyo gyud nga mon pagpatuod sa prinsipyo nga whatever a man sows, this he will also reap. Unsa may gipugas maopoy anihon. Naman sa Galatia 6:7. Okay? Whatever a man sows, so will he reap. Or this he will also reap. Unsay iyang gipugas, maopoy iyang anihon. Okay? Dinhilaw na kita kutob at ipadayo ni ugma. Niya pa'y daghan itong pagkahisgutan. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Ninglain sa mga higayon sa among pagkigambitay sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pag-uban ka namo, pinagi sa
Pagtudlo ka na mo sa Espiritu Santo, nga mo lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini o Diyos. O hagita kami sa imong mga kamatuoran nga among nakatunan. O ba ni kami sa pagbuwag, nanda kami pagbalik ugma. Aron kami magkapadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Hintanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.